as newborn babes desire the pure milk of the word that you may grow thereby. So, aning nga version is pure milk of the word. Oh. Another word is pure spiritual milk, no? So, pure spiritual milk. So, mo nang importante gyud kayo nga ang nag-nurture sa inyo insakto po og pagka-inom sa pulong o insakto po pagpatungo sa pulong. Kaya naay mga alagad nga di kabalo mo pagkaon sa mga baby. So, kinahanglan kana nga alagad nitubo po na siya sa pure spiritual milk, dili adulterated. Masayod ako pasabot adulterated, dili ma-compromiser ba? Kung sa gingon sa pulong, pure gid ang pagkaon. Aron nga healthy gid ang baby. So, nakuha ninyo? Dito naman dahil na makita sa further ninyo nga pagpadayon. Kay diha naman makita ang purity sa pulong sa dihang na